2 Corinthians 5 verse 17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things has passed away. Behold, all things have become new. Igsuon ingon ana ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ana kabuutan ang Ginoo kanato igsuon nga iyang mga anak ug iyang mga katawhan. Ug kay bisan unsa kita ka makasasala, bisan unsa ang atong nabuhat nga sala nini nga kalibutan, kayang usbon sa Dios ang atong kinabuhi. Kung unsa ka kaniadto, kaya kaniya nga bag-ohon. Kaya kita niya nga i-transform nga mahimong iyang tinuod nga anak, dili na magbuhat sa kinabuhi nga dinautan, dili na magsunod sa binuhatan nga pangdemonyo, kung dili magbuhat na sa binuhatan nga pangginoo. Tungod kay ang Dios sa kanunay igsuon, andam nga mopasaylo ug andam nga mohimo kanato nga bag-ong binuhat kung matinud-anon kita nga muduol og mangayog pasaylo kaniya. Apan dili pasabot igsuon nga human sa imong pagpangayo og pasaylo sa Ginoo nga gihimo na ka nga bag-o nga binuhat, mubalik na pud ikaw sa pagbuhat sa mga butang nga nakapahilayo kanimo diha sa Ginoo. Igsuon, kung gipasaylo na ka sa Ginoo, kung gihimo na ka nga bag-ong binuhat sa Ginoo igsuon, ayaw na gyud og buhat nga sukwahi diha sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon diha sa iyang word, all things have passed away. Maong ayaw na gayud buhata igsuon. Kung nangayo na ka og pasaylo sa Ginoo, kung niduol na ka diha sa Ginoo, kung ikaw matinud-anon nga nangayo og pasaylo sa Ginoo, igsuon andam kanyang i-transform. Andam yang usbon ang imong kinabuhi. Apan ayaw na gayud usba pagbuhat ang mga butang nga nakapahilayo kanimo ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang imong kinabuhi igsuon gibag-o na sa Ginoo. Ayaw na hunahunaa katong imong kinabuhi nga nangagi na. Ayaw na hunahunaa atong daan nimo nga kinabuhi nga dili iya sa Ginoo, nga kinabuhi nga iya sa demonyo. Ang hunahunaa igsuon ang kinabuhi nimo nga iya na sa Ginoo, nga gibag-o na sa Ginoo. Igsuon, kung unsa man ang imuhang status sa kinabuhi karon, kung unsa man ang imuhang mga cross karon sa kinabuhi, kung unsa man ang nakapahilayo kanimo karon sa Ginoo, kung unsa man ang imong gikawilihan sa kalibutan karon, kung unsa man ang imong pagkatao karon, kung unsa man ang pagkadautan nga imong nahimo karon, pagkadautan sa imong nahuna, pagkadautan sa imong tinanawan, pagkadautan sa imong binuhatan, igsuon kaya kana nga usbon sa Ginoo ang atong kinabuhi. Kayang i-transform sa Ginoo ang atong kinabuhi igsuon. Ayaw pagduha-duha pagduol sa Ginoo. Kung matinud-anon ka nga muduol sa Ginoo igsuon, kaya niya nga papution bisan unsa ka pula ang atong sala. Nag-ingon diha sa Isaias 1 versikulo 18. Kung matinud-anon ka nga muduol ngadto sa Dios igsuon, bisan unsa ka pula ang imong sala, kaya ka na nga papution sa Dios igsuon sama sa balhibo sa karnero. Mong ayaw gayud pagduha-duha sa pagduol sa Ginoo. Ayaw gayud kaluya og ayaw gayud kahadlok sa pagduol sa Ginoo. Tungod kay kung matinud-anon ka nga muduol og mangayog pasaylo sa Ginoo igsuon, God will transform our life. Kaya kita nga bag-ohon sa Ginoo. Kaya kita nga himuon sa Dios nga bag-o nga binuhat igsuon. Basta mo salig, mo ampo ug mulaom lang ka sa Ginoo igsuon. Amen. God bless sa tanan.